Ano na mga kaidol? Na, mga amigo mga kaidol. Veterano ni. Ayaw mo lang imong ka, ikarma na. Oh, paminaw ka rin kagay magbasa ta. Sa kwa ni mga idol. Hob, 19, 20, verse 23 nga to 27. Mayo unta. Kun gisulat pa kining akong gisulti og himuong libro. 24. Mayo unta kun ikulit pa sa bato. Kuyaw kay mga idol, ikulit pa sa mga bato ang akong mga pulong. Aron dili kini manaw. Mensiko, apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipod sa langit nga mulaban kanako. 26. Makita ko ang Dios nining lawasa. Gayud bisan pag kutkuton sa sakit ang akong panit. Sinan ka ng istorya mga kaidol. 27. Makita ko gayud siya og dili na siya langyaw alang kanako. Mao to mga idol. Salamat sa inyong pagtanaw mga idol ha. May ngapon mga idol. Thank you.